guys. Bisan taliwala sa ulan guys, do nagihapon mga mananagat nga nanagat guys. Mo nagiingon nga dili gyud tagman ang dagat guys, bisag unsa nga weather. Managat gyud na sila guys. Luoy pa ni mga mananagat kay uwan og init ilahang sagon sungon. Tungod og alang sa ilang pamilya guys, sa ilang mga anak nga mga estudyante, sa ilang mga mahal sa kinabuhi, mubuhis buhay po ni sila guys dito sa laod. So angay natong daygo na mga mananagat guys, dili kaingon nga ahong bana ay mananagat, kumo kay bana na mananagat guys atong daygon. Ang mga mananagat guys usap pud ka sakripisyo sa tanan kay aron gituyod yun is Ginoo guys nga aron naapoy makahatag og panudan kay kung lunlon na gud pagnguma guys, wa nay mo suporta pud og sudan. Giangay-angay sa Ginoo guys ang kinabuhi sa tao. So ung asa ta nabilong sa namartong paningkamutan kung unsa ano to pagdag ato ang katungdanan ning kinabuhi. Ada ko kay bulong guys kay wa may low pressure ang gi-mention sa Weather Bureau guys. Awa po'y bagyo. Nag-uwan lagi dira sa among dapit. Gabi pa ni guys, sige nag-uwan hantod karon nabuntag alas 7 na lang, gauwan lang gihapon. Nagpasinguhan ang mga mananagat ani guys, labi na nga ako ang kapikat sa kinabuhi. Ato dyan makita ang panahon guys, gabi ra jud ni guys. Ani ako ning hunasan guys, tunga-tunga sa suba guys kay gabutan ko og dako kayong payong kay namluoy ko sa mong labasiro nga mauwanan guys. Mao na nga ani adyo ko aning baba sa suba. Gabantay-bantay lamang po ko ani guys, so basig mo kuan ang baha. Hadlok ra pod og kumpiyansa kahit na nararabatan ning tunga. Ay kusog ra ba ang uwan tay sa bukid. Ang unang nitumod guys ang akong anak guys nga panganay. Sila rang duha ang nanagat aning time guys kay mao to nagtimpo. Og tungod lagi kay tugnaw man ang yang isdaan ni guys, gibilin ra. Gibilin ra niya naho guys kay ipatimbang ra namo sa among labasiro. Kay lagi gitugnaw na siya. Awa madugay guys. May nakita ko nga anugo sa unahan guys. Si Mr. na tingali ni. Dili kayo halos maklaro guys kay sa gikayon ko pags. Mura galibot jud ang gabon guys, di kay maklaro halos ang baybayon. Labi na gayud katong atong tanaw sa layo, di jud kay maklaro guys tungod sa aso. Pero nalipay na lang ko guys kay si Mr. jud ay ning nagsingabot.
ako karon guys niya ako aning tunga-tunga sa may suba gahuwat ko nila guys gadako dakong payong kay naluoy ko sa mga labasiro guys nga nagpasinguan mo nang nahadlok lang man pud ko guys kay basin og giabot ko og dakong bulog sa baha mo nang moana pug tan-aw sa daplin guys kung duna bay gasingabot nga baha. Nabaka jud ko guys kay di na halos makita ang daplin. Ambot lang ka ang mga mananagat dito sa laod og makikita pa ba ni og daplin kay kami di ari di naman halos makita ang laod kay nagpags man. Kusog kaayo ang ulan. Mo nang di kay maklaro ang mga mananagat guys kung mo tumod na sila sa daplin. Mo tong nakikita man ko gamay nga sakayan murag mao na tingali ni guys si Mister. Gikan pa taon sa alas 4 sa kadlawon basa na ni daan guys hantod nga karon nga pauli na siya. Kain ko gwadya mo kay nilabay man. Di pa na biyon ko nun niya. Gulon dya di ay wala biyon. Nilapas man ugwa taw gadi mo hapit. Ini ke sana. Itu buhat di payag na day. Lagi. Triumph pa dyan. Ang brasa una kay Triumph. Oh. Di ko mo bras una og dili Triumph. Unsa Daga pa ko. unsa man rin ang trayom? Bra og panty. Unsa mo nay Di ko kadyo nga. Bra ha? Niagi di pug daga ka. Wa. Matay ako kinedityo ko ka tiguan. Ikaw kay mo kay relaxation. relaxation. Kailangan man dun ng relaxation. Ang gara punita na ako. Kunay lain. Tu apas dagat. Tapos dagat tos nanagat maganing sa gauwan. Bitahan na ron kay murag ni tuhak-tuhak na ron. Triport. Go dapat. Puno triport. Ay, 2 ka kilo di ay. Napa man? Wala. Oh, na. Uno report le. Le, Uya. 1.75. Okay. Oh, iya ko. Uwan ko sud. Uno report. Uli na kay tugnaw. Ay, ay, ay! Ay ay. Patay! Og wa isda, wa may. Bulak. Ada sa balaw. Bulak. Og wa isda, wa man. Amal isda di na. Ang kuan, isang ramo yung. A few moments later. Nakakatawa ko guys kay aramang tugnawa pag uli namo guys doon naman di ay hinatag nga sudan sa among silingan. Init po jud kayo guys. Matambawan jud ang kabugnos kuto-kuto ni Mister aning maong sudan guys. Nagpasalamat Mr. Giani si Alan Nangkil og si Josephine Nangkil iyang asawa guys. Manggitagon jud ni sila kanamo guys og usbong ko dahang kayong salamat sa magtiayon. Og ingon man usab sa among silingan nga si Sinyang Neri. Salamat usab sa iyahang saging guys. Abot ko nun siyang anak guys, gipatilaw nila nya, gipatilaw sab namo. Nagpasalamat ko guys sa akong igsuon. Dahang salamat guys. Dahang salamat guys sa inyong pagpailob sa pagsilip sa akong mga videos. Ug ako mo yun guys. Bye bye.